Canton ka ba? Kasi pagkasama kita, lucky me. Wrong. Tortang pancit canton. Unsa man nato ingredients na ano? We have eggs, onions, pancit canton, and the vegetable oil. So step 1, cook the pancit canton into the boiling water. Sabi na diyan sa may sa tanang flavor sa pancit canton. Ano yung pinakaganahan mo? Ganahan ko sa tanan. Pero ang mas bet yun na ko kay sweet and spicy. Sweet and spicy good. Kaya ganun ughang. So ato na unang ang atong unang buhaton kay sunod na buhaton. And then, butangan na tong onions, gamay. Ikaw man na na. Onions. So mix siya. Mo na ito ibutang dire. So kani melody ato na siya ilunod. Dapat I-form na to siya o circle. so circle dito. Hindi ka pwede square, triangle. Dili. Next is the pancit canton tuna flakes. The ingredients: onions, garlic, tuna, butter, eggs, and pancit canton. First is atong ibutang ang butter. Okay, isunod na siya. Sumura na siya ang oil. Mahilis na siya, butnya na nato siya of onions and garlic. So say next, ito na yung butang. Naisabaw? Ibutang na nato ang pancit canton. So ato na siyang tabunan and mag-wait tag 5 minutes and then ready to serve. After 5 minutes, ablihan na na to. Hindi na siya ulo. So, butang doon tubig na ha. Glass of water. Ayun. Butang na siya. So, nakapul ko dito siya, no? So after 1 minute, marin na siya ang salt. And i-add na to ang seasoning. I-add na to ang cheese. So nag-melt ng cheese, ato na ibutang ang egg. Ready? Oh, Canton ka ba? kasi pagkasama kita, lucky me. Wrong. Ito man, Because you're hot and spicy. cheesy pancit. Cheesy pancit canton. A la melody. Next is pancit canton with corned beef. The ingredients: onion, garlic, corned beef, and pancit canton. So, luto na tug una ang corned beef. But first, ibutang sa na to ang onions and garlic. Next, ibutang na to ang corned beef. Corned beef. So next, ibutang na to ang pancit canton.
Tapos ako ko ibutang man eh. Kabalot ko ng corned beef. Okay. So, wala na. So, last part, kay butang na to ang egg. Sa top. Top na siya ang egg. The last is the veggies pancit canton. The ingredients, we have cabbage, onions, and garlic, eggs, and pancit canton, and also the oil. So, tangan na ito mantika. So, ang hapon natin ni gisahon. Ahos. Ang garlic. Garlic. Ahos. Okay. Sige, tanong. Onions. Ito siya. Sunod ang cabbage. Cabbage. Ano yun siya cabbage? Sunod, ato nang ang ibutang ang Nice kayo, tangan na ito doon. Pancit. Last kay ang egg. Doon ka ba? Isa lang. Salam. Pero puli yung ipasit kan po. We're going to rate from least to our favorite. Ang akong list kay ang cheesy pancit canton. Next is the pancit canton tuna flakes and pancit canton with corned beef. Next is the tortang pancit canton, and my favorite is the veggies pancit canton. So ako ang pinaka-low kay cheesy pancit canton. Hindi ko na nakalain. Nakalain ko diyan. Kaduha is pancit canton with corned beef. Then next kay pancit canton with tuna flakes. And ako ang top 2 kay veggies pancit canton. And my favorite kay tortang pancit canton. Bye guys! Bye guys! Mga Thank ano, you! panghugas na may